Yummy Bits, ang vitamins na ginahatag na sa anak ug wala na ilain pa. Maong usa ka tuig ug 6 ka buwan maayo na kadto musuwat ang ahong anak ug walay sakit-sakit na niabot sa iya. Hapit na makumpleto day ang ipon guys nga wala man lang hilanti. Wala nag-agi og hilandat-hilanat. Inana kanindot ang Yummy Bit guys. Ug maayo na day kadyo ni siya mutabi guys. Maayo na kadyo ni siya mutubag kung imong pangutanon. Mauwaw lang man siya kung lain tao. Para sa mga nay-anak diha nga nagnipon pa o naglisod og sabot sa mga gipansulti ninyo, ayaw na mugduha-duha og sulay sa Yummy Bits kay nindot jud kayo siya guys. Makita jud ninyo ang improvement sa inyong anak ug maura to.